Nag-ingon ang Ginoo, ang akong laraw mao ang kalinaw, dili ang kalaglagan. Sa pagsangpit nimo kanako, patalinghugan ko ikaw, ug dadon ko ikaw balik sa dapit, diin gihinginlan ka sa Dios. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang hugma sa Dios ug ang panag-iusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, aron mahimo kitang takos ug angay sa pagsaulog ug paghalad nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niyang ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa basahon sa ang gipadayag. Nasulat nining basahona ang mga butang nga gipadayag sa Dios kang Hesukristo, aron iyang ipakita sa mga sulugoon sa Dios ang nahitabo sa dili madugay. O gipadayag kini ni Kristo pinaagi sa iyang anghel ngadto sa iyang sulugoon nga si Juan. Gisugilon ni Juan ang tanan nga iyang nakita og kini ang iyang asoy mahitungod sa mensahe sa Dios og sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesukristo. Bulahan ang mobasa ni ining basahona og ang mamati ni ining maong mga panagna og magtuman sa nahisulat ni ini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Gikan si Jesus alang sa 7 ka simbahan sa lalawigan sa Asya. Mainyo unta ang grasya o kalinaw sa Dios. Ang Dios karon kaniadto ug ang muanhi ang grasya sa kalinaw nga gikan sa 7 ka espiritu nga anaa sa atubangan sa iyang trono. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Epeso. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga nagkupot sa 7 ka bituon sa iyang tuong kamot. Og naglakaw taliwala sa 7 ka kadiliro nga bulawan. Nasayran ko ang imong nabuhat, ang imong paghago ug ang imong pailog. Nasayran ko usab nga dili ka gusto sa daotang mga tawo og giusisa mo kadto, nagpaka-apostol og nagkaplagan mo nga sila mga bakakon. Nagpailog ka o giantos mo ang mga kasakitan tungod kanako o wala ka mo angka. Apan, ang ikasaway ko kanimo mao nga wala ka mahigugma kanako sama kaniadto. Hinumdumi nga nakasala kag dako. Pag hinulsol og buhata, ang gibuhat mo sa sinugdan. Kung dili ka maghinulsol mo ana ako kanimo ug kuhaon ko ang imong kandiliro sa nahimutangan niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa daotan, ni maglakaw sa dalan sa makasala, ni makiguban sa walay ulaw,
kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw o gabi. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom sa tampi sa masulog nga tubig nga nagahatag sa iyang bunga sa tingbunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag bisan unsay iyang buhaton molampos. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanim. ang santos nga ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa nagkaduol na si Jesus sa Jericho, may usa ka butang nga naglingkod ug nagpakilimos diha sa daplin sa dalan. Sa pagkadungog niya sa paglabay sa panon sa mga tao, nangutanhan siya, unsa ba kini? Si Jesus nga taga Nazareth milabay, miingon sila kaniya. Unya misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy-i in town ako. Tungod niini, gikasab-an siya sa mga tao nga nag-una ug gipahilom siya. Apan mikusog Ginoon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy-i in town ako. Musa mihunong si Jesus sumisugo nga ang buta dadon ngadto niya. Sa nahiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alang kanimo? Mitubag siya, Sir, gusto unta ako nga makakita pag-usap. Ugingnan siya ni Jesus, makakita ka, ang imong pagtuo, mao'y nakaayo kanimo. Ug diha nakakita siya, ug misunod kang Jesus, ug nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tao, midayeg sila tanan sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maayong buntag kaninyong tanan. Ang pagkabuta, blindness, uban sa nakadaiyang kahulugan niini, mo'y usas sa mga dagkong tema sa balaang kasulatan. Gisulat ni San Lucas nga sa sinugdanan sa iyang pagpangalagad, ang Ginoong Hesus mibasa sa panagna ni Propeta Isaías. Ugusan niini mao nga ang mga buta makakita pag-usap. Ug iya dayong gipahayag nga diha kaniya natuman ang kasulatan. Mga igsoon, ang sugilanon sa buta nga gibasa diha sa ebanghelyo karon, gituyo pagbutang nga butang sa katapusan nga milagro nga gihimo sa Ginoo samtang siya nagpadayon sa iyang panaw paingon sa Jerusalem, diin siya magantos ug diin siya patyon. Duol na ang Jerusalem ug samtang siya naglakaw, nakabantay ang Ginoo nga naglalis ang iyang mga tinun-an mahitungod sa kakulang sa paan. Ug sanglit
nahibaluman ang Ginoo kung unsay ilang gipanagsultihan, giingnan niya sila, may mga mata unta kamo, apan dili ba kamo makakita? Mabasa nato ni sa Ebanghelyo ni San Marcos Kapitulo 8 versikulo 17. Mga igsuon, kinsa man gayud ang tinuod nga buta sa Ebanghelyo karon? Tinuod ang bida sa sugilanon, mao ang buta nga naglingkod sa daplin sa dalan ug nagpakilimos. Ug sa dihang giingnan siya nga si Jesus nga taga Nazaret ang milabay, siya ang nakaila sa Ginoo nga anak ni David. Nailhan niya ug daw nakita niya nga si Jesus mao'y iyang manluluwas. Ug ang mga tao nga may kasaba niya ug may pahilom kaniya, mao ang tinuod nga mga buta. Mga buta. Ngano man? Sanglit napakyas man sila sa pagkakita sa usa ka tawo nga nanginahanglan sa ilang panabang ug sa ingon man og ilabi na pakyas usab sila sa pag-ila sa tinuod nga pagkatao sa Ginoong Hesus. Kinsa nahigugma sa mga tao nga wala tagda o mga sinalikway sa katilingban. Bisan tuod daghan kaayong mga tao ang may alirong kaniya, nakita niyag maayo ang buta. Ug nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong ipabuhat kanako? Ug mitubag siya, Sir, gusto unta ko nga makakita pag-usap. Ug giingnan siya sa Ginoo, makakita ka. Ug misunod siya sa Ginoo. Samtang ang mga tao nga nag-uban ug nagpalibot niya, no? Maglansang niya sa krus, kay nabutaan sila sa ilang mga buta nga mga pangulo. Mga binati kong mga igsoon, kung ang Ginoo mo labay nimo karon, pangayuagi kaniya, nga ablihan niya ang imong mga mata, aron makita nimo ang kaanindot sa kalibutan, ang kaayo sa uban, ug sa ingon makita nato siya nga atong manluluwas, ug sundon nato siya nga walay kahadlok. Sa laing bahin, nakabantay mo ang sa gihimo sa panon sa mga tao, sa dihang misinggit ang buta o nga nagpakilimos, miyon sa ang Ebanghelyo. Ilang gikasab-an, ilang gipahilo. Ing anak biya po tao sahay. Masaya itong batasan kung makakita tagbutang nga pakilimos. Masaya itong batasan. Abtik bata, sayon bata, ang pagkuot sa itong bulsa o pitaka, ang paghatag o limos. O na murag wala tayo nakita, labyan lang nato. Labyan nato. Kaya batasan nato. Daghan kung makita na nasa kuta, katitan na. Gikan na nimba. Gikan kapahid-pahid sa birhen. Gikan na ngalawat. Ha? Antay mo na? Antay mo? Mga Katoliko, Kristiyano. Ha? Antay mo? Pero ang Ginoo, bisan sa kadaghan sa mga tao, nakita niya kung nadungog niya ang buta. So, dili
sa pulong pa sa Ginoo, makakita ka ang imong pagtuo maoy nakaayo nimo. So sa atong pagpadayon nining santos nga misa, pangayoon nato ang grasya, ang maong grasya. No? Na kung mulababat masinati nato nga mulabay ang Ginoo karon, pangayoon nato kaniya ang grasya nga mabuka ang atong mga mata, nga makakita ta sa kaanindot sa atong palibot, nga angay nato ampingan, palambuon, limpyuhan, o makakita ta sa kaayo sa uban, ug sa ingon makakita kita sa Ginoo nga kanunay mulabay sa atong kinabuhi sa adlaw-adlaw, pinaagi sa iyang mga grasya. Ug ingon man nga mahabli ang atong mga mata ug matukbil ang atong mga kasing-kasing sa mga buta nga nasa daplin sa dalan nga nagpakilimos. Dili nato kasab-an, dili nato pahilomon, tagdon nato, tabangan nato. Ipadayag nato ngadto sa Dios Amahan ang atong mga intensyon o katuyuan sa matag pagampo kita muingon, pakita kami Ginoo. Pakita kami Ginoo. Nga pinaagi sa saktong katisismo sa simbahan, ang mga kaparian makapabuka unta sa husto nga panglantaw sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Pakita kami Ginoo. Nga ang mga opisyalis sa gobyerno dili unta mabuta sa gahom, dungog ug bahandi, kundili tataw nga makakita sa panginahanglan sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Pakita kami Ginoo. Nga dili unta kita muhilom sa pagsangyaw sa kamatuoran ug katarungan, taliwala sa mga hulga ug pagsanta, magampo kita sa Ginoo. Pakita kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay makakita na sa himaya sa Dios didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Pakita kami Ginoo. Nangitong Amahan, bukha ang among mga mata o pakita kami sa himaya sa imong panagway, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daygon ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggihatagon na dawat namo kaniya mong gihalad kanimo. Ang panubino nga sa yuta, ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga kalanon o gilimnon, nga espirituhanon alang kanamo. Daygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Lord God, we ask you to receive us and be pleased with the sacrifice we offer you with humble and contrite hearts. Lord, wash away my iniquity and cleanse me from my sin. Ug karon mga igsoon, makampo kita nga kiningaton sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa katanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga mong gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala ka namo nganha sa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipayaw ang inyong mga kasingkas.
amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaya ang imong hinigug mga anak imong mao ang pulong nga nagbuhat sa tanan. Siya ang among manluluwas ug manunubos nga imong gipadala kanamo. Nahimo siyang tao ug gianak ni Maria nga birhen pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Misugot siya sa imong pagbuot ug nakapanag-iya alang kanimo ug santos nga lungsod. Midupa siya sa krus aron paglaglag sa kamatayon nga o pagpadayag sa pagkabanhaw. Busa ang tanang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa imong gasa, aron mahimo kini ang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap kung mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Isang yata ang misteryo sa atong pagtuo, manluluwas sa kalibutan nga nagtubos kanamo. Pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Martin among Arsobispo ug sa tanang mga pare. Hinamdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Ilabi na sila nga among gihandom ug giampo karon. Dada sila ug ang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluyi kaming tanan ug himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton nga tas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Kay pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makaagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. O karon atong sangpito ng atong langitong Amahan diya sa atong pagampo sa gitudlo kanato ni Kristo mismo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan,
Umabot ka namo ang imong gingalian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, may mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa imong kalinaw nining among panahon karon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami sa salakanunay may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausab Karon kanimo. natong ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay panagdait manaakan. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, ang atong Ginoong Hesukristo, ang Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga iyang gidapit aron pag-ambit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang umamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping ta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen.
Maayo kanako ang pagpakiguban kanunay sa Ginoo ug ang pagbutang sa akong paglaom diha kaniya. Pagampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan na. Anaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, hinunua duwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Pagampo kita. Ginoo, sa imong presensya dawata ang imong mga anak nga imong gitawag gikan niining kinabuhia. Badbari sila sa mga gapos sa sala o kamatayon. Panalangini sila sa walay katapusang kahayag o kalinaw, ug dad-a sila ngadto sa kinabuhing dayon uban sa imong mga santos o mga anghel diha sa himaya sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang imong kahayag nga walay pagkapalong, mudanag unta kanila hangtod sa kahangturan. Ang ilang kalag ug ang kalag sa tanang matuohong nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios mapahulay unta sa dayon. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab ug kanimo. manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa nga tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadon nato ang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Amping